Maayong adlaw gitawhan sa Dios sa Archdiocese of Zamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi og sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Zamis gikan dinhi sa Immaculate Conception Mission Station sa Concepcion Misamis Occidental. Kini na usab si Father Jesse Langga magatud kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Sabado sa semana sa Pasko, Enero 7, 2023. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsuon atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa ikatulo ka adlaw may kasal dito sa lungsod sa Cana sa Galilea ug dito ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Sa nahutda na sila bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, wala na sila bino. Si Jesus mitubag, babay, ayaw akong tudlui kung unsa ang akong buhaton. Wala pa muabot ang akong panahon. Unya giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon. Buhatan ninyo bisan unsay isugo kaninyo. Ang mga Hudiyo may tulumanon sa ilang tinuuhan labot sa paglimpyo. Og tungod niini, dito'y gibutang nga unom katadyawang bato nga sudlanan og tubig. Ang matag-usa, kasudlan og kawhaan ngadto sa katluan kagalon nga tubig. Si Jesus miingon sa mga sulugoon, punaan ninyog tubig kining mga tadyaw o ila kining gipuno. Unya, miingon siya kanila, kaba ang tubig o dadangad to sa tinugyanan sa kumbira. O gidala nila kini nila, ngadto kaniya, o iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kundi ingikan ang maong bino, apan nasayod ang sulugoon nga mao'y nagkabo sa tubig. Busa gitawag ang bana o giingnan. Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit paguna sa labing maayong bino. O kung makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili maayo kaayo. Apan karon pa nimo idalit ang labing maayong bino. Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro dito sa Cana sa Galilea. Ito gipadayag niya ang iyang himaya o nanuo kaniya ang iyang mga tinunan. Humaniini si Jesus o ang iyang inahan o ang iyang mga igsuong lalaki, ingon man ang iyang mga tinunan, nangadto sa Kapernaum o nagpabilin sila dito pipila kaadlaw. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Kidoo. Dahil kung ikaw, o Kristo. Mga igsuon ko rin ni Kristo, mayong adlaw pag-usab ganin yung tanan. Ihay sugilanon may tungod sa duha katawo, no, nga naglawig sila, sakay niining usa kagamay kaing baruto. Abot sa tunga-tunga gid sa laod, pa sila mamo sa ilahang padulngan ni kagar ning ilang makina, no, sa ilang baruto. O tungo sa kakulba, no, silang duha nagsanta iha og himo sa unsa ilang mahimo. Ang usa ni ina nila nagampo in tao, no, tungo sa ihang kakulba og hadlok. Samtang ang usa pod nagbugsay, no, kusog kayo gyud nga mibugsay na, no, bugsay. Samtang usa niya kakauban nagampo. Ato na pila ka mga minuto ang milabay pag bugsay sa iyang sa kauban, no? Bisan kung ngit-ngit, no, dili makita. Imaklaro ang gilawbon sa dagat. Pag bugsay gyud niya dihang na bati niya nga, uy, mabaw na, nagpasabot nga duol na sila sa kining baybayon, ingon siya sa iyang kauban nga nagampo. Pwede na kamuundang og ampo tungod kay duol na tas baybayon. Dili na nako tapuson ang istorya mga igsuon. Pero mangutana ko ninyo. Ingon ana ba ang atong kinaiya? Muhunong batla sa pagampo kon hunahuna nato. Nadawat na nato ang atong gipangayo. Well, I'm not generalizing, no. Pero kasagaran nato. Kun ugaling mabati nato nga nadawat na ang atong giampo o nahumana ang atong gisagubang suliran, muhunong sa tagtawag sa Ginoo. Muhunong sa tagsangpit na sa iya hangalan. Ako nagisulti ninyo tungod kay si Maria karon sa Ebanghelyo na nangayo sa iyang nangayog tabang sa iyang anak, no, si Jesus. Iimbitar sila kasal niya. Sa kasal, nahuddan og bino ang gikasal. So may naaday kung mahuddan sila bino. Muna akong wali kasi karan sa mga kasal, no, nako. Ipanguluhan ako, no. Big deal ni sa ilaha tungod kay sama nato mga Pinoy, ang mga Hudiyo,
hilig sila og festivals. Mga piyestas, mga festivities. Well, dili fiesta nga sama sa atua. Pero hilig sila og kumbira. Pinaniya na ang kumbira, ang kining kumbira sa kasal. Ngayon, sa ilang kumbira, duha ka butang ang niligid mawala. Kaon og tagay. Food and drink. Specifically, wine. Kani makahubog nga ilim nun. Mo gini ang dili pwedeng mawala no sa ilahang panahon labi na sa ilang kumbira. Isa may mo provide ani. Well, for most ang mo provide ang lalaki no. Pagkaon o bino. Well, kung magkasinabot tingali sila, do na igong kapasigaran pod nga magpatabang magtinabangay sila duha, well, maayo pod no na magtunga sila og magbahin sa glass tuhon. Apan kasagaran ang glass tuhon kapunting gyud sa gikan gyud sa lalaki. Siya gyud na ang maningkamot nga maka-provide for food and for drinks no. Ya sa kumbira. Sa may nahitabo diay na hutdan sila og bino. Sa may naa na diay. Sa may naa diay na no. I may be assuming pero para nako mao ni siya ang rason. Mao ni siya ang hinungdan nganong big deal. Tungod kay kung panalita na hutdan sila og bino, posible nga ang mga tawo, mga bisita moingon nga ay patuga-tuga og kumbira pero wa may ikagasto para sa bino. Which is usa sa pinaka-importante nila silang kumbira. Sa ato pa, kung yun ani ang istorya sa mga tao, nagmit maulawan ang ikasal. Particularly, ang lalaki nga mo yung gasto o ang babayi nga posible na sulusulan o gagang mga istorya sa mga tao, mga silingan. Ang imong bana, dili ka-provide ni mo. Wala gani ka-provide o bino. No? Mangin ani nga mga hulungihong. Kining ni ang mga butanga na sayod si Maria ni ini, mga igsoon. Siya nga nahimong sinayuran po ni Jose ug malagmit nakasulay sa maong kasinatian, kumbira sa kasal. Kahibaw si Maria sa pagbati nga maulawan. Well, siya gani no, hapit nga diriyot nga maulawan no. Kung panalitan wala siya pang asawa ni Jose no, but then it's another part of the story. Unsa ni hitabo kini si Maria karon, knowing the feeling of shame no, kaluoy no, gamagibati nga to sa ikasal, miduol karon mi Jesus ug miingon wala na sila ibino. Sa tubag ni Jesus makita nato nga duwan dunay daghan kayong mga lain pod no og interpretation sa Bible. Miingon sila nga si Jesus daw wala mo respeto sa iyang ginahan tungod kay gitawag man niya og babayi. Pero sa pagkatinuod wala biya gyud. Dunay duha ka mga higayon nga si Jesus mitawag sa iyang inahan og babay, woman. Remember no nga si dinhi dunay mga parallels no ang ato ang Bible no. And we have to take note of that sa dili pa nato i-transliterate ang atong mga gibasa no sa Bible. Remember that Mary, ang inahan ni Jesus nga karon iyang gikaatubang nangayo sa iyang tabang, siya ang bagong Eva. Ang Eva nga dili susama sa Eva sa daang panahon nga nahimong agianan sa sala, siya karon ang bagong Eva nga magdala no sa kaluwasan diha ni Jesus no, nahimong instrumento sa pagpakatao sa Ginoo. Sa ato pa dihang miingon si Jesus nga to sa iyang inahan babayi twice no karon og sa dihang nagbitay siya sa krus, nagbitay siya sa krus no hapit na mamatay. Dihang miingon siya og babayi, igo lang siyang mura ba og mi affirm of the role of Mary no sa iyahang tahas isip mahimong bagong Eva nga magdala sa kaluwasan, bagong Eva nga nahimong tinubdan sa kaluwasan, nahimong instrumento diin diha niya magpakatawo ang Ginoong Jesus no. Mura ba ni siya og sa ato apaning pinulungan nga Bisaya, ginang or ma'am sa mga friends tingali ma lady no. Kana bang pagtahod no sa pagkababayi o lady no, iyon ana nga sense mga igsoon, which means nga wala niya gi rebook ang iyang pagtahod kang Maria o dili iyang gipadayag karon ining mga pulunga ang lawom niya nga pagtahod og pagila sa role ni Mary sa kaluwasan natong tanan. Well, anyway, so much on that. So may nahitabo di ay si Maria midangup kang Jesus. Sa baning niya, remember nga ang word nga pagdangup sa Ginoo mao isa ka paagi sa pagampo. Si Maria, kung wala ko masayop, all throughout her life as we have read in the Bible, wala agyud siya mubulag sa pagampo.
iparihan nato ba usahay nga madawat na nato itong ipangayo, masulbad na itong suliran, maulian na sa itong mga sakit. Punong sa tagampo, si Maria, dihang giduaw sa anghel, o giingnan nga magmabdo siya, wala siya muhunong pagampo. Gani, sa iyang giingon, sulugoon ako sa Ginoo, matuman ang tadinhi ka na ako ang imong gisulti. Dihang giduaw niya si Isabel, no, ang iyang igagaw, no, dihang ato sa dito, sa giingon niya, nagdayag ang akong kasing-kasing sa Ginoo, pagampo, gihapon. Sa dihang, dito sila naghalad ni Jose, upan ni Jose, sa Batang Jesus, sa templo, si Simeon, miduol niya, kining bataa, mahimong hinungdan sa kagubot, kaguliyang sa obano, ug ang kasakit mulagbas sa imong kasing-kasing daw espada nga duhay suwab. Si Maria wala mo tingog, pero matud pa ni San Juan, miingon si San Juan sa Ebanghelyo, kining tanan gibutang ni Maria sulod sa iyang kasing-kasing og ipamandandugan. Another form of prayer sama karon sa iyang gibuhat sa Ebanghelyo, idangop siya sa panabang sa Ginoo. Usan hitabo ang bino nga nahurot na, ni balik og tubod, gikan mismo ni Jesus sa milagro nga gihimo ni Jesus. Because when we call on to God, always, God will surely amaze us of greater things. Yes, sa pag-ampo, nagit tayo madawat nga grasya. Pero kanang pag-ampo nga mapadayunon, magdalag milagro. Balikon ako, ang pag-ampo, kanun, ang pag-ampo, magdala og grasya, tinuod. Pero ang pag-ampo sa kanunay, bisan ko na dawat na nimong grasya, bisan ko na humanang imong suliran og problema, magdalag labi pang daghang milagro. Nang hinaot ko mga igsuon nga sa kinabuhi nato, no, dili ta malimot, no, sa kanunay nga pagtawag sa Ginoo. In times of sadness and pain, in times of joy and elation, pray. Sama sa giingon ni San Pablo, pray without ceasing. Nang hinaot ko mga igsuon nga magpalihis sa tagpagampo, no, karong bagong tuig, magampo sa kanunay. Hinaot pa unta. Mga igsuon ko diha ni Kristo, dinhi na lang ko kutob. Sa dili pa ako tapuson kining pamalandong, tuguti una ako sa pagtunol sa akong greeting sa tanan nga karong adlaw na minaw ug nagsunod ining programa. Kaninyong tanan diha sa Uzamis, no, dool sa DXD day, no, dool sa istasyon. Kaninyo tanan, daghang salamat ug maimbuntag ninyo diha, no, sa pamilya ni Pari Andres ug ati Linlin Maraan and family, sa pamilya ni Pari Dudong Tumataw, sa pamilya ni Pari Ramil Uringot, sa Takan de Los Santos Umides Caruso family, labi na kang Nanay Lourdes, Nanay Gloria, Nanay Sario, no, kang Pari Usfer Arivalo and family, kang Kapitan Reniel Asok and family, kang Ma'am Emma Filipino and family, kang Nanay Doral Yagas and family, kang Board Member Emmy Lahilahay and family, kang sa pamilya Lahilahay, Auman, Lagat, Hermoso, kang Ma'am Marceline Trimacio and family, kang Ma'am Rosvilla Kalimpusan and family, kang Primitivo Kilina Lausan family, ba sila mga anak, kang Rochelle Christian o kang Hazel, kang Ma'am Nida Munoz and family, kang Ma'am Emma Tuba and family, kang Kuya Richard Bation and family, kang Nanay Rosie Maghano and family, kang Alfaro Caniete and family, no, kang Sir Alan Ma'am Chris Lubitania and family, kang Sir Dado Ma'am Benny Canunio and family, kang Tatay Ben o Don Rafael Estosi and family, kang Nanay Helen Novo and family, kang Doktora Lady o Kuya Aldrin Perez and family, kang Nanay Grace Pangan and family, kang Rodel o Gema Alamilio and family, kang Ati Joy Idol and family, kang Jose Igay Jr. and family, kang Kuya Sanig at Imerites Waminal and family, kang Tito Nick o Chads Nipasitaka and family. Good morning nyo diha, salamat kainin ninyo diha sa mga taga-Uzamis, suki na tong tigpaminaw diha. Sa mga naminaw na tupod, no, sa ato ang YouTube o Facebook, no, kang Ma'am Rebella Kailar, Arin Palgan, kang Sir Joel Aklaw, kang Marifi Julian Nadion, kang Naniwaning, kang Delmo Cadela Bacod, kang Ma'am Helen Acompanyado, Ma'am Evelyn Di Gracia. Diha sa Cagayan de Oro, kang Genevieve Langgam and family. Sa Sikihor, no, kang Jerome Tihada and family. Diha sa Pandalaga, kang Ma'am Elizel o Chulus Bungabong and family, ba silang anak nga si Isa, no, kang Kuya Antonio Gati Allen Go, diha sa Go Mabuhay Store, no, ba silang anak, no, labi na kang Tai Chi, no, nasa seminaryo sa St. John Paul II, kang Kuya Bibrin o Gati Cheche Iap and family, kang Sir Ryan o Gati Anging Oliveros and family. Good morning din mga taga sa Pandalaga, sa pamilya Abing, no, pamilya Estrellada, ikaw, Pao, sa pamilya Vinia, no, diha sa Pandalaga, sa pamilya Yap, no, good morning niyo diha. Sa pamilya
dinhi sa konsepsyon itong mga namina dinhi, no, sa pamilya ni Mayor Jesse o World Member 1 ni Divinia, sa pamilya Biliasis Carabal, na sa pamilya Rasonable, sa pamilya Burungan, sa pamilya Gayola, sa pamilya Aranas, no, good morning, sa pamilya Hinutan, good morning niyo diha, no, mga taga Concepcion, labi na gyud sa mga kabatanunan karong adlaw na sila meeting, good morning niyo diha mga bataon sa parokya sa Immaculada Concepcion Mission Station, labi na sa ilahang president, no, si Jeneline Lucias, no, sa mga kauban, sa mga Knights of the Altar, no, mga Ladies of the Eucharist, good morning niyo diha, no, sa ato ang mga lectors, no, sa Saint sa Immaculate Concepcion Mission Station, pinangaluhan ni Ma'am Girlie Hinutan, no, good morning niyo diha, sa PPC, no, uban kang Luisa Tormis, no, and family, good morning niyo diha, salamat kay ninyo sa inyong kanunay nga pagpaminaw, pagsunod ining programa. Sa mga nagsunod nato, labi na tong mga walay klase karon, no, mga estudyante nato diha, no, mga teachers, good morning niyo diha, mga vendors nato sa merkado, tong mga sales ladies, mga baggers, cashiers diha sa mga malls, good morning niyo diha, no. Happy weekend din yun, na ha? Good morning. Salamat kayo sa inyong kanunay nga pagpaminaw o pagsunod din yung programa. So, on din hindi nalang kukuto, bayog kalimot. Pulong sa Diyos, ang ngayon ngayon ng pamation, pamalandungan, ang paningkamutan, ng mapuyan. Bulahan ang tao nga naningkamot, magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kakahoy, nga gitanom, daplin sa sapa, kansang mga dahon. Bisan konting init, dili kayo malaya. Timpo sa tingbunga, muhatag usab siya, maayong mga bunga. Igsoon, ugma na usab. Uban sa panabang o pangamas atong mahal nga inahan, si Santa Maria, atong gitawag mga misamisno nugang birhen sa kuta ang Diyos, sa kanunay magapanalangin ang taakan ninyo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Magamping, magampo, kanunay. Igsoon.